Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan si kasamang Rufil Fernandez Banyok. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes og pitsa 11 na buwan sa Agosto tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumaysutaran karon nga buntaga makigsunan. Bagyong Goryo nagpabilin sa iyang gikusgon nga usa ka severe tropical storm. Og nahimutang kini mga higala sa kapin sa libo ka kilometros ang dito sa extreme Luzon o makagawas kini sa nasod sa Miyerkules sa gabi o buntag baka sa Huwebes o habagat maoy nakapikto karon dito sa Luzon area. Straight to the point. At nagpagtagad do nga buntaga sad mahigala ang kahimtang sa panahon o labi na unya mga higala kung kumusta man kaha no. Kay og na ang mga higala yung mga ani ang atong bantayan ng mga kagilaan o sa mga pagbaha mga kaisunan. Straight to the point. Sa pikas bahin, kapulisan sa Dakpan sa Lapu-Lapu ni Hulagway nga nagmalinaon sa kinatibukan ang pagpahigayon sa Ironman 70.3 sa Lapu-Lapu Cebu leg o walay nahitabo nga bisan unsa nga mga insidente. Straight to the point. Ano yung pagpahigayon sa Ironman mga sukin tigpaminaw. Samtang sa pikas bahin sa isinta ka major surgeries ang napahigayon sa mga doktor sud lang sa usa ka adlaw. Atol ni sa free medical o surgical mission ubo sa serbisyo karavan sa Dakbayan sa Bugo. Subay sa kalihukan usab sa ika-456 nga founding anniversary sa lalawigan sa Subo. Straight to the point. Ano yung mahigala ang mga activities no? Instead mga kagilaan nga suroy-suroy lakwat sa dito, lakwat sa dire pasigarbo mga higala sa Sugbo og suroy-suroy Sugbo ang gihimo karon ni Governor Pam Bariccuatro mao ang pagpahigayon og medical mission dito ni mag-una mahigala ang caravan of services sa Camotes Island onya sa weekends mga sukin tigpaminaw diri pod sa Bugo Provincial Hospital mo nang duna mahigalay mga gipahigayon nga mga pagpangupira no didto mga sukin tigpaminaw onya dunay tie up ini ang mga private hospitals dinhi mga kahigalaan sab sa Sugbo. Straight to the point. Sa pikas bahin presyo sa bugas sumay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ni saka og 130 pesos ang matag sako. Human ipahibaw sa gobyerno nga isuspenso sod sa 60 ka mga adlaw ang importasyon sa bugas sumay. Straight to the point. Ato na tagag pagtagad mahigalag maghisgot tag bugas sumay di apod rabay mga dulan sa 400 kasakong bugas sumay ang nausik sab in town. Diri sa Budiga sa Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Mo ni ang bugas mahigalan ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the sa point. iyang Sugbo baratong merkado. Apan wa to mga higala mahalin, wa mga higala ma-distribute tanan, kay daghan ang mga qualifications kinsaray makapalit anang maong bugas.
Straight to the point. Doon na mga higalay makapalit, gipili-pili, unya ang kadtong mga local government units, nga mga officials, ang mga politiko, mo-identify kinsay maka benepisyo o kinsay dili. Straight to the Unya, point. limitado rasad, ang mapalit sa bugas humay, matod pa 2 ka kilos ang matag simana. Straight to the So point. kung mapalit kag bugas, maalkansi ka sa imong pamilite. Wa maayo tong ilang mga ang ilang mga higalang mga qualifications kinsay maka-avail adto nga bugas humay. Kay wa man maayo mga sukit ti paminaw, resulta wa mahalin dulan sa 400 kasako, wa na di na mga higala makaon og tao matod pa sa mga pagsusi sa mga eksperto. Straight to the point. Ana kapait mga kagalaan ni atas kagutom ni ay ato mga igsuon nga wa nay dungagon apan di ay gobyerno mga higala. Kadtong bugas mga kagalaan ni Gobernador Gwendolyn Garcia kaniadto. Straight to the point. Taas Mandawi hantod ron mga kagalaan. Nasakpan diha mahigala sa Budigas Mandawi nga dili na makaon. Og nasakpan kini mga higala atol na sa administrasyon ni Junkie Uwano. Kay kaniadto mahigala ang administrasyon man ni kanhi Gobernador Gwen Garcia nga nag-tie up sa administrasyon ni Mayor Jonas Cortes. Straight to the point. 397 ka mga sakong bugas diha sa Budiga sa Barangay Tawason, Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Sa Tawason landa ang daghan ng mga higalang mga nanginhanglan atong bugasa. Wa ma-distribute mga sukit tig paminaw unya karon ni resulta nakaplagan mahigalas bag-ong mayor na aday diha mga kagalaan nagpundo ang mga bugas humay. Pait ana ron kay gipasusi sa mga eksperto dili na pwedeng makaon, not fit for human consumption. Straight to the point. Ang rekomendasyon kana mahigala sa City Agriculture Office og City Health Office mahigala miingon dili na. Itan-aw nila dili na fit for human consumption. My God. Straight to the point. Pagtagad sa atong pagmanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin, Cebu City Vice Mayor Tomas Osbiña nag-leave og 30 ka mga adlaw alang sa 2 ka operasyon didto sa Amerika. Straight to the point. Una ang operasyon sa iyang dunggan ug ikaduha ang iyang hernia. Straight to the point. Pagtagad mahigala karon na sa tumbanuman nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, Senador Ping Lacson nibutyag nga halos sa 60% sa kantidad sa proyekto sa gobyerno ang mawagtang o kaha mausik dili pa gani makasugod ang proyekto tungod sa hiwing practice nga gitawag og passing through. Straight to the point.One grabe mahigala nga korupsyon, no? Kining gibutyag mahigalang Ping Lacson mga sukit di paminaw. Kalimang kag 60% na daan mga higala ang mawagtang. Kay doon na mahigalay ang implementing agency, doon na 30% kuhaon. Unya doon na pa ilaing porsyento kuhaon. Abot mahigal sa kontraktor, mukuha pa po ng kontraktor kaysa goy namuhunan. Ang resulta mahigala, pila na lang. Hatag sa mga 5 to 6 kinini ang mura ko no toll fee mga kaigalaan ha. Ona nga umingon kag 60% mahigala ang makuha. Wa pa gani makasugod ang project unsa pa may kusog anang maong project. Straight to the point. Kini may angay mahigalang tanawon. Si Senador Ping Lacson ron ingon sa tindaken ni volunteer naman si kini ni ang Mr. Ramon Ang. Ni volunteer si Mr. Ramon Ang dito sa Manila nga iya mga higalang sulbaron kanang problema sa baha dito sa Manila di sa mangayo og budget gikan sa gobyerno. Straight to the point. Siya mo solve sa baha nga problema sa Manila. Private man ay mahigala nga person, negosyante. Og siya mo solve mahigala sa problema sa baha sa Manila. Then sakto po na siya maoy President and CEO, no? Nining San Miguel Corporation. Ni volunteer si Ramon Ang nga siya maoy mosolbad anak kay grabe naman problema sa baha gyud. Hain naman ang flood control projects. Ingon sa siya na mo solve. So ingon Ping Lacson kung mauho na atong ibanan ang budget sa DPWH. Straight to the point. Correct sana trillion guni ilang budget. Ha? Trillion ang budget sa Department of Public Works and Highways. Kung mo volunteer sila mo nga siya mo solve anang baha. Why bayad gikan sa gobyerno? Maka-appreciate sa taan na mga higala nga kind of voluntarism.
So unsa man to? Kawaton tong ang budget sa gobyerno. Trilyon ra ba to? So para nako sakto sada nga ibanan to. Ihapak to og lain manghigala nga mas dinalian. Para nako gani day kaning healthcare gyapon sa Pilipinas day angay nga hapakan ana. Kay Ginoo ko ning ato mga hospitals mga higala dito sa PGH o kining ato Vicente Soto Hospital porbidan daghan gyud mga pasyente. Gasugwak gyud in taon mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Ano ang angay hatagag pagtagad mga higala. I hope makita nila na ha. Kana flood control projects, billions ang mga kantidad. Pila ka billions ang nawa mga higala og matod pang Marcos. Guni-guni, palpak, pila ka billions tanan gikan sa 2023 do 2025. Naana mga higala sa mga 980 billion. Straight to the point. 980 billion. Why nangita sa 980 billion? Why nangita mga higalas contractors na 980 billion? Kay ilag yung unahon may higala katong Merigis Pratos. Muna nga mga tao, di po nimo maingon nga kanana ang lisod po kayo mga higala imong i-mislead ang mga tao nga accountability ning ato accountability. Kining masa mga higala lisod kayo og makaminos kas mga tao ba? Kamura siguro maoy nagpatutuo sa inyong kagalingon, nagtuo sa mo nga nadani nyo ang masa. Pero kanang katauhan nakasabot na nga bida kanang inyo atik-atik ra gyud na in the guys kunuhay nga crusader mo sa accountability anti-graft crusader pon tinuuray si Sara Duterte ra gyud yung gigukod. Kay tinuod mong anti-graft crusader kining 980 billion nga kantidad sa flood control projects nganong wa man mangita ana. Straight to the point. Kadtong 125 million nga niingon na ganing kuwa nga wa manghigala irregularities maogoy gisigihag lugit. Straight to the point. So karong buntaga tagan tanig pagtagad mga kaigalaan sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. point. Prangka-prangka ba lang ba? O mag-uban ta nga anti-graft crusader gukuron taning mga kawatan sa gobyerno. Bisan gamay ngadto sa dagko. Unahon na to manghigala ang dagko. Unahon ang dagko. Labi na mga higala kini nagkantidad og billions kay mao ni ang nakalunod sa atong nasod. Straight to the point. Ang presidente na may misulti gid mismo nga guni-guni palpak ang proyekto suhain man ang mga contractors. Straight to the point. Kay kana og tinuod may higalang seryoso nas BBM sad. Karon mo volunteer man si Ramon Ang nga siya maoy mo solve anang problema sa baha. Ipasolve niya. Kay ako mas mutuo mahinuon ko dai kining private sector og maoy mo solve mga higala mas masolve pa. Straight to the point. Tanawar ko na may gala mga projects o kana mga PPP nga ang proponents mga kaigalaan ang naghimo na ang private sector mas nindot pa. Mas ligon pa. Gobyerno ganin mo mohimo probida manguros na ng tandaan. Private sector paspas mo trabaho. Paspas kayo mo trabaho. Ang gobyerno may gala mingon sa kayo maggobyerno lang ta. So be kana be ibani ko no. Be kana kilsiping lakson mga kaigalaan be. Mo man ing nahuna-hunaan. Ako mga higala para nako okay ko na ibani ng trilyon sa Department of Public Works and Highways kay sulbaron man ni Ramon Ang kanang maong problema. Straight to the point. Lisod man kayo og naailain na private sector mo gasto anang problema sa baha. Unya usa man to day katong trillions dito. Ang pila ka billion sa sad for this year nga budget anang flood control. Inyo na pong kauno na po sa mga buaya. Aron butaga tagan tanig pagtagad mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Una nga dito sa Senado nahimong katawanan hinuon dito mahigala si Vic Soto, si Tito Soto, Sa diha mahigala mo insister gyud siya wa siya maka agwantag bill to bill mahigalang senador kinini ang Rodante Marcoleta. Straight to the point. Insister mga kaigalan supalpal pirmi, Straight to the point. Wala nga ognay makahunghong ni Tito Soto nga to wa daon ka sa Itbulaga to na ka sa Senado. Hatag mahigalag joke makaingon na sa ta mahigalag mula Batanes hanggang Hulo. Atong lagi katawa mga sukitig paminaw Hala na oga more or less atong tingog mga sukitig paminaw. Pero bida mula Batanes hanggang Hulo, saan ka man napanig ng mundo, 1,000 isang tuwa, buong bansa Itbulaga. Sinsala mo sa kong tingog kay more or less sigud taon.
Orang nag-itbulaga dito mahigalas Vicente Soto. Ang tumakbo ko nung matulin kung matinik malalim, ha? Ito bag po Marcolita nga ako'y tumakbo, nagsapatos ko kaya hindi ako matinik. So kini og gadi gusto si Tito Soto nga madali, hinahinay lang kuno dai mo may pasabot anang kana siya nga panultihon ba? Pasabot anang hinahinay lang ta hinahinay. Oh. Pero gusto mo nga impeach si Sara, paspasi forthwith, proceed. Forthwith. Papaspasan nila. Karon ningon naman may Supreme Court, immediately executory ingon si Tito Soto. Hinahinay kay ang tumakbo ng matulin kung matinik malalim. Kadto untang gisultihan ni Tito Soto, hindi siya may mukatawanan ang mga congressmen unta. Kay sila may nagkiat ato pag-file sa kaso. Kabantay mo February 5 mahigala gakiat man nato sila wa gani makabasa. Kato gisulting nga Senator Rodante Marcolita gipasa-pasa may galang pirmahanan, wa kabasa sa unod og unsay pirmahan. Mo nay dapat sultihan Tito Soto nga dili ito dali-dalion. Ila man gidili-dali di karon na tinik noon. Anya niya pagilain mahigala karong pagtagad kay unsa man na isyu naman po ni si Vice Ganda mahigala. Murag na sobraan siguro iyang joke mga sukit ng paminaw na sobraan siguro niyang pagkatawa. Kay kaniadto mga kagilaan karon iya mahigala gimak matod pa si kanhi presidente Rodrigo Duterte mo na ang mga dumadapig sa Duterte mahigalan nasuko. Onya ang problema ni ron kay nanawagan kung unsa kuno ning mga ipang-endorse nga product mga higala ni Vice Ganda mo boycott sa ta. Straight to the point. Depende na po na sa mga tao noon. Pero usa sa mga kuan o kining mga DDS o uban pa o pananglitan masuko gyud sila di buta kapugong nila. No? Delikado og mapiktaran ini mahigalan ni mga produkto sama ining McDonald's mga kaigalaan. Nga gi-endorse ni Vice Ganda basig di na mamalit ang mga tao ini. Kadto ang mga loyalist, no? Kay mingon adi mi. So posibilidad ani nga mahalin ang Jollibee sa mot. Eh sila may kompetensya mga kaigalaan. Maoray panawagan sa mga DDS. Ang ako para na nako di lang pag ko mo apil ana maong panawagan. Kay pasagdan ta lang mga tao asa sila gusto mo adto. Jollibee ba sila or baka magmakdo. Pero di po ta kapugong anang mga loyalist good mahigalas mga Duterte. Og maingon sila mahigalan di lang sa may mo kaon anang makdo sa pagkakaron kay tungod mao na gi-endorse si Vice Ganda. Kung posible sad niya kining iya medyo may pagkataklis bagha ni siya mga higala or posible mga kaigalaan nga kining iya joke lang yun na sobraan lang. Kadto bitaw kaniya tos Jessica Soho man sad mahigala mo iyang gihimo nga subject siyang joke. Gihimo po niya mahigalang katawan-an taon si Jessica Soho mahitungod sa rape mga higala. Sa makunoy mo rape ni ining Jessica Soho og magkuan kinahanglan ko nung na mo rape ani kinahanglan ko nung manghigala gigang rape gyud. Di ko nung mahurot Jessica Soho og rape oy kinahanglan ko nung more than one gyud ang mo rape. Posible ning iya mahigalag manubra lang ning iyang joke baka or baka taklis lang gyud og unsa ba. Ang problema ini apektaran ang mga produkto nga iyang gipang-endorse kamo may panawagan sa mga tao. Tagantang nagpagtagad mga kaigalan. Kinig uban pang mga sugutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukha. Sa kanunay DYHP #1.